Daghang kalipay ang nabati sa tibuok puwersa sa PHO Nutrition Division. Human nagmalampuso ng gipasiog ng ikaduhang hugna sa Free Nutrition Counseling ning bag-o sa hawanan sa Kapitolyo Probinsyal. Mikabat sa 40 ka total clients ang naserbisyohan sulod sa 4 ka oras sa maong adlaw sa pagpanguna ni Nutrition Division Head Ms. Marites Gomez. Katimbayayong ang mga registered nutritionist or dietitians nga mihatag sa ilang libreng serbisyo pinasikad sa gugma alang ngadto sa mga kauban sa pangimpleyo. Lakip na mga katawhan nga mudangop sa kagamahanang probinsya. Ang ipahigayong libreng nutrition counseling naghatag og seguridad sa mga nagpakonsulta nga mga kliyente human midawat sa bililhon nga mga guidelines mahitungod na sa angay kaunon subay sa body mass index kon BMI nga dunay kalabutan sa nasutang hitason, timbang o blood pressure. Gani ang walk-in client nga si Mr. Mario Quezzo nga lumulupyo sa barangay Makasandig, Cagayan de Oro City, dako ang pasalamat sa maong inisyatiba ug matod ni ini nga wala damhan nakahapit siya ug nakita ang nakataod nga tarpaulin ug wala na kinisayangi ang higayon ug mihapit aron makapakonsulta nga libre. Happy ko na ako, at least tabangan akong mayon saon. Ako kayong pasalamat na nag-offer sila ani na free nutrition counseling so that katong gusto malamdagan ilang hunahon naabot sa ilang health. So matabangan sila. So daghang kay salamat sa Misor na nag-facilitate ani nga project. Especially kang Governor Pambi Iman. Samtang si Ms. Lorena Babion nga usa ka empleyado sa Kapitolyo Probinsyal, partikular anaa sa buhatan sa PSWD, nagkanayon nga sa tinuig nga pagpahigayon ni ining nutrition counseling kanunay sab siya mo avail. Kini sa rason nga nakita ni ini ang kamahinungdanon sa pagbaton og maayo ug himsog nga panlawas hilabi na ning panahon sa pandemya. Importante gid siya ma'am no, kay especially karon sa pandemic nga kanang kinahanglan nato tan-awon siguruhon na healthy at lawas para dili ta healthy strong atong immune system para dili ta dali magsakit. Dako kay mo pasalamat kay at kanang bitaw makaabi kag libre, di ba? Trabaho pa abi kag libre. Kuha na kay na siya kanang dako na kay siya na privilege. Ang pagsiguro sa kinatibuk ang health stability sa tanang katawhan ang nag-unang prioridad ubos sa administrasyon ni Governor Bambi Imano. Kung asa bisan sa taas nga risgo tungod sa dalang kadaot sa COVID-19 virus, nagpabiling ligon og padayong gauswag ang tanang misa-misnon aron sa pagbatok ni ini. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpyo matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.